Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Uy! Milchi! Ikaw na? Aha. Ako. Lah. Mura ba kang sirena sa naughang sapa diha sa ibabaw sa bato? So ako, Johnny. Ah, ha? Ah, uy, ala! Aray! Oh! Kasakit sa kagungkong. Ay, hala. Sorry. Akong likod napaod sa bato, Milchi. Aray! Samtong singkit nga akong nabati. Aray, Milchi! Sakit na kayo. Akong likod. Sorry, Ay, Johnny. Sam na. Si Melchi o Johnny man ang naghigda sa yuta. Naa sa ibabaw si Melchi. Kanaw na, kanaw na. Sakit na kayo akong likod. Nag-usam na sila. Matago lang ko eh. Di lang ko mapakita nila. Mabalik na lang ko sa kong aki. Kay tingalig makakita pa ko og dili mao. Sakit. Sorry, ha. Sakit yun, Milchi. Usap sa ning napita, eh, nga. Doon na may daghang nag-igdal nga bato. Ato tanaan, be. Hubuan na imong t-shirt. Ha? Uy, ayun lang, uy. Ganun dili man. Okay ra mag good kun maghubo ka sa akong atubangan. Kita ra bitaw ang ni Adinis kara ang sambahan. Ayaw lang, eh. Nakoy ka ng uwat sa tiyan. Isus, mauwaw pa man ka. Ganahan ka di ko matanawan ng uwat sa imong tiyan. Sige na po. Uy, ayaw, eh. Ako'y hubo ni mong tiyan. Ayaw na lagi. Unsa man na sabay Johnny. Naghubo naman na siya siyang t-shirt. O, gialalayan siya ni Melchi. Wa na. Magkauyo na yun yung duha. Lamian ka tawang Melchi Mulahos na lang di ko palayo din hiyoy. Puingkiton tayo ning duha da. Hala, namawagi tayo yung imong likod, Johnny. Ayaw lang nagika pa. Gilkano, di ka, no? Gamay. Kuan, Milchi. Kung sabi ka lang imong gusto isulti na ko, ha? Ay, kuan. Kanang... Niya naman kita. Kita ramang duha. Way laing makabati anang imo isulti ron. Sige na. Sulti na. Unsa ba na, ha? Bahin sa unsa mo gina? Bahin ni Simong Kaban. Ha? Bahin sa akong kaban? Bahin ni Simong Kaban. Unsa mo sadang bahin sa akong kaban? May lain ba kang nahibawan? Ha, Milchi? Nabalik naman imong imong kaban, no? Oo. Nabalik na. O niya, unsa man? Uway na kuwang? Doon na. Nahibaw ra ba ko kung sinawa sod si mong kaban? Unsa man? Kupa nga bulawan, no? Ha? Nganong nahibaw mo ka? Tungod kinahibaw ko kung nahain karon ang kupang bulawan. Unsa? Hain. Nahibaw sad ko kung kinsagid ang nagunit karon sa kupang bulawan. Kinsa man? Si Sir Darwin Patel. Unsa? Siya gid ay. O, nabati ko nga tuan niya ang kupang bulawan. Iya nagitaguan. O niya, misulti sa dindo na ako. Daan pa ko. Kaysa magitag iya sa kupang bulawan, Johnny. Si Padre Damian. Pari, gini ang tag-iyas mo ang kopa? Mao ka na. Og namatay ang pari sa dihang gikawat ang mong kupa.
Mao ba? So hito di ka sa maong kopa? Misulti na ako si Lola Ima sa istorya sa Maong Kupa. O kining gubaong simbahan ang tag-iya ini. Mahalon da itong maong kopa? Matod pa ni Lola Ima, nga milyon ang balor sa Maong Kupa. O igog kini nga makapabarog og balik kining simbahan. Hala no? Mga tabangi ko, bi? Ha? So mati ka sa pagtabang? Kawata ang Maong Kupa. Gikan sa amahan ni Dindo. Unsa? Ipapatay ko ni mo ni Sir Darwin? Milche, kinala mag-amping ka lang. Imo lang kong dumdumon ang Maong Kupa kung asa na niya tagui. Johnny, himuon ko ni mong kawatan? Maoibutang sa huna-una nga dili si Sir Darwin ang tag-iya sa Maong Kupa. Way lang tag-iya ini. Gawas ining simbahan sa San Jose. Ay, kulbaan mo sa tanay nga ipabuhat na ako eh. Maoibutang si muna-una nga ang pagkawat sa Maong Kupa makatabang sa simbahan. Aw, di ka nini matawag nga kawat. Igo lang natong bawion ang kupa. Pero, oo niya, kung ako ni makuha. O, sa may surat ang buhaton. Akuan, ato ning ihatag sa simbahan. Sa bagong kura parukoy ning dapita. Oo niya ako. Ha? Ano mga? Aw, mangayo kag suhol? Siyempre, kinahanglan doon ako iluson aron ako ning kuhaon. Aw, sige. May ganti kang madawat kung makuha na nimo ang Maong Kupa. Pero, Johnny, dili ko gusto og kwarta ang ganti. Ha? Nga naman day. O, unsab day gusto nimong ganti? Ang akong gusto nga, kung makuha na nato ang kopa, manglayas o na ining dapita. Ah, unsa? Mao ka nang gusto na akong ganti. Mag-uban ta. Ato ibaligya ang kopa, o niya. Ato ipausab ang simbahan sa San Jose. Pero, Johnny, dili mahimo nga yano lang nimong itugyan sa laing tao ang maong kopa. Kung minilyon ang balon ini, makatingkal kinis tao nga imong hatagan. O posible pa nga dili mapabarog og balik ang karaang simbahan. may punto sa kada. Mao na kini nga tong kasabutan. Kung makuha ko ang kupang bulawan, manglayas sa ining tapita. Magpabugnaw tas layo. Unya, kung malinaw ng utok ni Sir Darwin, mobalik ta, ano pabarugon og balik ang simbahan sa San Jose. Ansa men? Deal? Sige, sige. Deal. Okay. Uy. Okay. Babay na. Ako na planuhan na pagbawi sa kopa ni Padre Damian. La, kuyawang bayan na. Manghawak man. Sa lips pa yun. Yabaga. Unsa man, Poldo? Nasod na sa imong utok ang akong plano? O tiya, kawaton ako ang kupa ug manglayas na yun tayo ng dapita. Kana. Mo na ang isaksak sa imong utok, ha? Kita ang angay nga magpahibo sa kupang bulawan ni Padre Damian. Og dili ang imong agawon. O tiya, Mo'y huna-hunaa ang kwartang halin ini. pero... O sa pa may mo pero-peruhan diha? kukuan tiya, di ka ako mapusilan, Sir Darwin. Awa po silan, gyud ka. Kung magdanghag ka. O, sige. Di lang yun ko magdanghag tiya. Dako na ka. Ayaw ipatigbabaw ang imo pagkatanga o pagkaway buot. Gikan sa kabansa akong amahan ang maungkopang bulawan. Busa, kita ang angay mo pahimos ini. Nakasabot ka, ha? O lagi tiya, kasabot na ko. Kawato na ko ang kupang bulawan ni Padre Damian. Bay Mcmac! Bay! Bay! Oh, haim nis Bay Mcmac. Huwam dinis payag. Gutom ko eh. Makaon na lang ko guna. Mayo ragad nga nagpalit na ng kundaan o pagkaon. Bye. Uy! Ni aram mo gas kusina. Oh,
Bay, naon sa maka? Ngano nga makabutubag sa kong pagsangpit ni mo? Nakagyo na una. Hmm? Sa may mong giuna-una? Oo, man. Oh. Ay na mas Melchi. Abi na kong magkuyog mo ron din eh. Ay, di mahimo nga dunay makakita niya nga kauban na to. Kuyaw kan muabot ni sa dungga ni Dindo o sa iyang amahan. Anya. Ano naman mo? Hmm? Kamu na? Oh. Bay. Nagselos ka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!